Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Kung may nabuhat man nga dili angay ang akong anak, siya mo'y nakaingon. Huway sa ang akong anak nga si Lemuel. Kung may angay mang mawha ni Indapita, dili ka na kami, sir. Kung dili ka nang imong igagaw, si Christine. Oh. O nawa, sir. Nakabati ka sa singgit sa imong mga ginsakupan, sir. Huway bisan usa nga mi pabor ni ato babayhana. O ginaot paunta, ngang among tingog ang imong pamation, Sir Facundo. Pasilo ako. Sir? Napandi ko ka na mo. Sir? Gitintal man siya ni Christine Uma. Di gapon katarungan ang iyang boot unta nga pagpahimo sa pagkababay ni Christine. Sir? Mahimo bang makatingog, sir? Sa kanalimun. Pasaylo ako, sir. Gusto ka. Dili ko kato angay buhaton. Pero, mutuog ka man o dili, sir. Wa sa akong intensyon nga luguson si Christine. Kinasayod ko sa mamahimong inugdangan ini. Makuha ko man ang iyang pagkababae. Hapanasayod ko nga dili gihapon ko siya hingpit nga maangkon. Kaysa bilangguan lang gihapon ang akong sangkuan. Kung ganong gibuhat mo to nimo. Gusto ko na siyang hadlokon, sir. Sa pamasin nga dili ko niya buwagan. What? Nagkapiha ko niya ay. Nagkauyap siya nga bago pa lang gani. May hana din niya sa atong dapit. Or siya man ay. Nagsulti sa tinuod ang akong anak, sir. Buutan kini si Lemuel. Makabuhat mo ko sa ingon, sir, nga wa man mi malayo kayo sa mga tao sa baylihan. Pero kung dili ka man ang yun, makapasaylo na ako, sir. Ingon man si Christine. Hinaot pa unta nga. Ako lang ang imong pahawaon din ni sa asyenda, sir. Ayaw lang ang ako manggidikanan. Lemuel, anak. Nagdili ka na mahimo. Dugay na nagserbisyo ni mo sila sinanag tatay din ni sir. Ang ila pa mga katiguangan ang mitrabaho ubos sa imong mga gidikanan. Sir, sakit alang nila nga malayo ining dapita. Mga ako na lang ang mapawaa, sir. Dili, anak. Sir, maluoy taong ka sa akong anak. Ay, may gabi, sir. Good evening. May bisita ka, sir. Kinsa? Naka sa sala. Kanina pa napaabot mo. Sige. Oh, Christian. Christian. Lolo! You're home! Nakatug ka. Nakatuog na ko. Abi ko, nagdamgur ako. Nya, nakatuog ko. Oh. Ay, kaganina ka pa ba? Taod-taod na yun, Lolo. Wala ko magkabantay sa time. Gikan ko sa airport, milahos na ko din eh. You know, gikan pa ko sa akong meeting sa Manila using the private plane. Then, milahos na ko din eh. You know, Lolo? Unsay akong ikalagad nimo, Christian? Ikalagad! Kamadyanti si Lolo. Nasayod ka na ako na sa ikong tuyo ni mo, Lolo. Si Christine. Ang akong Christine. Hay nang ako pakasuunon, Lolo. What's man, nakita na ba siya? May kasayuran ka na ba sa iyang naimutangan ka ron? I'm sorry. Apanwa paghihapon.
Pagkapulpul mo, Lolo! Oops, sorry, Lolo. Sorry. Wato yun sa kong baba nga musaka akong tingog. Ang akong dila mo isadaan. Christian, Nagdagan ng adlaw, Lolo. Ha? Tik-tok, tik-tok, tik-tok. Ni ka bati ka? Tik-tok, tik-tok, Lolo. I'm sorry. You will be sorry kung human sa gitagal ni daddy nimo. Ugwa pagyapon si Christine. Nasayod ka na kung unsay mahitabo sa imong kumpanya. Wa kumuhunong sa pagpangita sa kong apo. Tell me, Lolo. Sure you ka? Gawa ka mahibaw kung hain siya karon? Dili ka, Lolo! Nga gitaguan mo lang si Christine! Sila si Pakondo na katong naabot. Nabati na ko ang paghunong sa sakyanan. Tagbuunan ako si Pakondo, Lola. Paghinay lang ang imong lihok, kinahanglang di ka malimot sa pagpino. Inguni ana ang lihok sa dunya kani adto. Pino. Dili ko malimot, Lola. Ato na ko. Oh, wait. Ako ang nagluto sa sudan karon ha. Ay usab kalimot ni Ana, Lola. Kinig yung apuha. Pagkaliwat sa inahan. Ay, kung buhi pa karon ng iyang inahan, labing siguro, magkasinabot kinunta sila. Oh, Melvin! Melvin! May katabang ba ko ni mo dinis kusina, manding? Ay, wa na. Nahumanan niya na og loto. Wala na nagluto niya na, manding diyang. Ay, manluto si Yana, no, manding? Oo. Gamay pa lang siya. Gitudluan na nako siya sa pagpanluto og mga ingon man ang mga buhaton din ni sabay. Daho, mao di ay. Mauday nga unsa. Mao di nga wa siya buhat din ni Ron nga dako na kay bugbog sarado na di ay siya kani adto sa buhatonen sa gamay pa siya. Unsa ibot mong ipasabot. Nga tapulan ng akong apo. Lo, wa ko maingon ana. Mutuog ko sa imong giingon nga kugihan ang imong apo. Daho. Nga lami man luto, manding diyang. Manding diyang. Ano sampayan? Marag yung iyaan ako kaya ito manding diyang. Ay, abi ni mo. Di na baya mamakak, ha? Dili mamakak ang mga tiguang. Kay bad man na. No. Bad na. Ma-impierno o niya, ini kamatay. Happy tabaya. Naunsa? Gitungo ko nemo. Wow, ay! Muna kitawag og real talk, Lola. Real talk. Kinasiyan, no? Real talkers. Tiniguan yung kalula kay sensitive naman kay ka. Sige, ano na ko sa kumiton? Di ko magpatawag og kaon. Kay katabang rabaya may dinhi. Maikugdas mga original nga mga katabang. Animal ning bayuta da. Yes, sir. Ay kabala ka. Ako na'y bahala niya din eh. Yes, sir. Hi, Kuya. Ginadanta ka og towel para sa imong singot. Later yan. Hello, sir. Yes. I'm still here. Yes, Kristen is doing well. Unang higayon nga giapo ko niya. Gano'n naghiskot man siya sa pangalan ni Christine. Shit. Nagselos ko. Naglakot ko. Kaya nagselos ko. Ako lang ang mahimo ni mong hatagan si mong special nga pagtagad pa ko daw. Ako lang og dili ka ng arte nga Christine. Amen. Mga ano ta?
OW, OW! Wow, magatilaw na gid ko sa linota ni Yana. Lami na, kuya. Oh, ingon bitaw si Lola nimo, lami ko no ka manluto og dili imo. What? Manluto og gihimo. Magimo ka nga district, di ba? Uwa. A fruits ra. Dili mahilig si Kuya Facundo og mga tamis. Oy, maugma. Ah. Kuya, butangan ako imong plato og niining chapsoy ha. Ako na, Yana. Ako na lang gud kuya. Here, tilawi. Kung husta na ba ang timpla, gidaghan ako og butang og quail egg. Ganahan ka na, di ba? Itlog sa pugo? Ay, kagamay. No, it's dako. Itlog sa pugo. Dako. Dako in my heart. Because it's cooked with a heart. Ala no, dahom. Kaon na, sir. Si Christine. Ay, gisangpit na kadto ganina, sir, pero wa pa gihapon mo gawas sa iyang lawak. Ambot man ang bayhan na, oy. Ay lang kalain, sir, ha, pero may pagkagahi og o. Oh, uy. Ganina lang, nibiya sa gisangon ako nga trabaho kay kapoy ko no og init. Ay, wa maanad sa trabaho unos bay, oy. Nagdako magod sa syudad. Way ka bang kaagan sa trabaho? Di gyud maayo nga ehemplo. Ay, pasailuas ko, sir. Wana ko tuyo, ay nasulti ko lang ang akong nakita. Ako, pwede sa kumusulti sa akong nakita. Unsa ba naman nakita, kuya? May nakita ka? Unsa man ko no? Dito sa kusina, may nakita ko nga kamatuoran niya dugay ng gitabon-tabunan. Mauna. Gusto mo ako sang isolte? Unsa na? Go, go, go na? I will tell you secret. Manding. Yan na. Dahom. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!